Good day everyone, I am Sarah. Og mag-story ko about sa Biblia, I'm sorry dahil kay I am Bisaya language po. Maong magbisaya lang po ako. Og ang pamagat niini kay ang tanaman sa Eden. Ug ang makita kini sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 25. Unya miingon ng Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Dili maayo nga mag-inusara ang tawo, mauna ang giingon sa Ginoong Dios. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Kinsa ang yahang gipasabot nga hatagan niya og kauban. Mao kini ang iyang ngalan, si Adan. Siya ang una nga gihimo sa Ginoo, si Adan. Siya ang gipasabot sa Ginoo nga nag-inusara ug nagkinahanglan og kauban, maong nangita og paagi ang Ginoo para matabangan si Adan, para nga naay makauban si Adan. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap. Iyang giumol sa yuta ang tanang mananap, mga mananap nga ihalas, mga langgam, tanang mga mananap. Halimbawa nini kay kanang pusa at aso, man halimbawa. Iba na mo sa mga mananap. Ug gidala niya kini sa tawo. Ang kining tawo si Adan. Iya kining gidala didto kang Adan ang tanang mananap nga iyang giumol, tanan jud nga mananap. Og mauna ang nganlan niini. Ay kay bawa ba mo kung kinsa ang muhingan sa mga mananap? May bawaan niini karon. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan. Si Adan di ay ang maghimo og ngalan sa tanang kahayupan. Si Adan di ay siya di ay maghimo og pangalan sa tanang kahayupan. Ingon man ang mga ihalas nga mga mananap, mga langgam. Si Adan ang naghimo sa tanang kahayupan. Apan wala siya'y nakit-an nga angay ikauban ug katabang. Si Adan kay nakita niya nga wala siya'y angay nga makauban ug makatabang, kay ang yahang makauban kay ang tanang mga mananap. Diba? Kung kuan dili jud nato makauban ang mga mananap, diba? But tanang mga pusa, mga aso, makauban na nato, favorite nato. Pero lisod jud nga walay katabang kang ano. Makatabang ba ang mananap sa tawo? Yes, makatabang siya. Inga nang mutabang ang example, ang kanang ero, mutabang siya nga mabantayan ang yung balay, makatabang ang mananap. But ang sa ubang mananap murag dili pud makatabang nga na. Pero makatabang man tanan. Lahi-lahi ra sila og tabang, but lahi man ang mananap og tawo. Maong nakita ni Adan nga wa siya nakit-an nga makauban o makatabang kaniya. Mao to. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok si Adan, nakatuog si Adan. Gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok. Gusok ba kaning pikas nga gusok usani? Kasing-kasing o dibdib ari sa gusok. Naman tay gusok. Iya tong gikuhaan sa gusok, gihulipan niya kining unod. Iyang gihulipan. Sa tuo nga gusok niya gikuha ang gusok ni Adan. Hibaw ba mo kung unsa ang himuon sa Ginoo?
ato nang mahibaw-an. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi pangkaduha nga tawo nga gihimo nga gikan sa gusok sa lalaki. Maong kitang mga babae gikan dito sa gusok sa lalaki, o gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Paghuman og gihimo niini, gidala sa Ginoo ang babae ngadto sa lalaki. Maong naay babayi, naay lalaki. Na nga ang kita ding mga babae gikan dito sa gusok sa lalaki. Maong dapat mga lalaki nga dili pud ninyo pasakitan kay tungod nga gikan mi sa inyong gusok, unod sa unod, bukog sa bukog. Ug miingon ang lalaki, ani ara gyud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Ang naingon si Adan. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Maong babayi ta kay gikuha man ta gikan sa lalaki. Ug tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Mao nang naay minyo, naay mag-asawa kay tungod nga mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug inahan ug mokauban siya sa iyahang asawa ug maiusa sila nga pamilya. Silang duha pulos hubo apan wala sila maulaw kay tungod nga sa unang panahon wala pa JC ni na mauto nga pulo sila hubo but wala sila maulaw kay tungod nga naaman ang Ginoo. Ug mara to ang akong story nga ang atong makatunan ang Ginoo gamhanan. Mahimo niya ang tanan ug ang Ginoo mutabang. Iyang gitabangan si Adan nga naay kauban. Mao nga bless kaayo ta kay tungod nga gihimo ta sa Ginoo sama sa iyahang dagway. Kita gihimo sa gusok sa lalaki. Maong mga lalaki, ayo ninyo pasakiti kaming mga babae kay tungod nga gikan mi sa inyong gusok. Ug magpasalamat ta sa Ginoo kay tungod nga mutabang siya kanato, musalig gyud ta kung unsa ang kanang atong gikinahanglang musalig ta sa Ginoo, mutuo ta kaniya. Kay dunggan na ta sa Ginoo ug makita ta kaniya bisag dili nato siya kauban, bat kauban na to siya, bati na to siya makita, bat nakita ta niya. Og inagkasunod nga Bible story nako ang kanang atong pamagat na pod kay nakasala ang unang katawhan. Og ako ni kining i-Bible story in nagkasunod nga video. Og first time din na ako ni nga mag video sa YouTube, mag-upload sa YouTube. Unta nga inyo kong suportahan. Please subscribe me, like, comment. Ug salamat sa inyong panonood ug unta nga masabtan. Ug marato, daghang salamat and God bless you.